Sa kunon apan overlooking kaayo ang maong lugar mga lods. Mao kini ang parokya sa Birhen sa Fatima sa Carmen. For today's video mga lods, akong ipakita ninyo ang usa sa pinakanindot nga parokya sa Bohol. Kauban namo ang mga banggitan nga Catholic Faith Defenders sa Diocese of Talibon. Kung nakabantay mga lods nga mihunong mikadali, mao na ang pagsulod namo sa Holy Door. Adunay hamubo nga pagampo nga gibuhat. Kining activity lods mao ni ang pagpilgrimage namo sa siyam ka mga parokya nga sakop sa Diocese sa Talibon. O kining Birhen sa Fatima Shrine sa Carmen, usa ni sa naapil sa siyam ka mga parokya sa Diocese of Talibon. Niya kini among ruta lods adto nagsugod sa Santissima Trinidad Talibon Cathedral, dayon San Miguel, padung dayon sa Carmen. Niya ni hapit mi sa parokya ni Father Bagtinga sa Kamatuoran sa Hagna aron maniudto. Niya paghuman paniudto mibalik mi sa Duero, Gindulman, Kandihay og adto la sa amuhang destination sa Ubay. Niya pagsaka namo sa parokya lods kay kinala parokya naa man ni sa babaw sa buntod, amo usab nakita ang mga parokyano sa Anda Bohol, grabe kadasig usab nagpilgrimage. Niya paghuman namo sa hambo namo nga pagampo lods, nagtiwas-tiwas ko diri video. Pagkanindot yun sa lugar mga lods, pagkanindot sa area, presko kayong hangin. Usa ni siya sa unique nga parokya sa Bohol, sakop sa Diocese of Talibon, nahimutang sa Carmen. Kung nakabantay mo mga lods, pagkanindot sudungon sa akong videohan, usa kini sa timailhan nga pagka-perpekto sa magbubuhat ni ini nga walay lain ang Ginoo. Ug bisan ana ni siya sa mga sa buntod pero safety ra gyud tungod kay ang kilid-kilid ni ini giriparapan man. Aduna pay dako nga imahe ni Birhen sa Fatima. Maoning si tambag ni Kuya I ug si Bromax, si FD Icon Double M, nagluos po ni sila picture. Nya diri sa Pikas mga lods ana po sila si Bro Poiter Mendez dito ug si Ebidensya Biblika, Bro Mars. Nya dasig pud kayo diri dapita si Bro Hermes. Aduna pa itulo kadagko nga mga imahe, mga gruto. Pwede ka diri mag picture o mag video. Nya samtang ako diri ga video mga lods ako makauban. Busy pud sila sa pag-istorya o pagchika-chika. Nya si Bro Eric sa Binavista ba. Hastang li ngawa pud niya, bagiitan pud ni siya. Out day ko ani ni Bro Janly kana sikat sa San Agustin Talibon Bohol ba.